Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Niining lisona, atong tukion unsaon pag-ingon, bisan pa, gamit ang verbs, adjectives, ug nouns. Pwes, ato nang sugdan, hajimemashou. Niining lisona, atong estudyohon unsaon pag-ingon og bisan pa. Pangalitan, bisan mokaon pa ko, tabete mo. Bisan init, atsukute mo. Bisan hilom, shizuka demo. Bisan managhigala, tomodachi demo. Ang pirmirong ehemplo kay usa ka verb, ang ikaduha usa ka i-adjective, ang ikatulo usa ka na-adjective, ug ang katapusan kay usa ka noun. Ang formula sa paghimo niining konjugasyon kay ang pagkuha sa ilang mga te-form ug pagkabit sa particle mo. Nahinumdom pa bakas conjugations pagpananghid nga atong gituki sa leksyon 37. Ang formula kay temoides ka, temoides ka sa pagpananghid og temoides, temoides sa pagtugot og permiso. Ang unang bahin ang temo mao ang conjugation nga atong tukion karon. Ang pasabot ani kay bisan pa. Ug ang ikaduhang parte ang ides ka kay pasabot okay ra ba? Bali ang tibuok conjugation kay miingon bisan pag akong buhaton okay ra ba ka? Bali pwede ba nako buhaton pagpananghid kini. Niining lisona ato rang tukion ang pirmirong parte, ang temo. Sugdan tas mga verbs, ang temo nga mokuha sa te-form sa verb unya dungagan nato sa particle mo. Rebyuhon una nato unsa ang paghimo sa te-form. Kung imong nahinumduman ang napo ka basic verb conjugations, ang gamiton niining konjugasyon mao ang te-form sa verb. Adunay tuto kadagkong kategorya sa Japanese verbs. Ang category 1 o root-dropping verbs, ang category 2 o mga last hiragana changing verbs, ug ang category 3 o mga irregular verbs. Para sa detalyadong pag-eksplikar sa unsaon pagbuhat sa basic verb conjugations, palihog tan-awa og balik ang leksyon 26 hangtod 30 sa atong Cebuano playlist. Ato pong gamiton ang mga verbs niining mga leksyon sa atong mga ehemplo dire. Ug alang sa kasayuran bahin sa basic Japanese sentence construction, palihog rebyuha ang leksyon parte sa mga particles sa leksyon 22 hasta 24. Paghimo sa te-form gikan sa usa ka root-dropping verb, taktakon ang ro ug kabitan og te. Pangalitan, taberu, mokaon. Mahimong tabete, nga mao'y te-form niini. Para sa mga last hiragana changing verbs, ang katapusang hiragana sa dictionary form sa verb dili taktakon apan usbon kini. Kini ang siyam ka klase nga endings: kugusu, bumunu, rutsu-u. Paghimo sa te-form, ang ku mahimong ite, ang gu mahimong ide, ang su ngadto sa shite, ang bumunu mahimong nde, ug ang rutsu-u ngadto sa utte. Ato rang timan-an ang klase sa ending ug maunsa kini ini-conjugate ngadto sa te-form. Para sa mga irregular verbs, paghimo sa ilang te-form, ang suru mahimong shite, ang kuru mahimong kite, ang iku mahimong itte, ang aru mahimong atte, ug ang te-form sa da kay de. Karon atong praktison og himo ang temo conjugation gikan sa mga common kaayo nga mga verbs sa tanang kategorya. Timan-i ang balaod sa pag-conjugate sa te-form sa mga verbs. Magsugod ta sa category 1 o root-dropping verbs. Ang miru kay mutan-aw ug ang mitemo, mitemo kay pasabot bisan mutan-aw. Atong gibutang sa brackets ang ako kay depende sa sentence pwede man pud ni mahimong ikaw, siya, sila ug uban pa. Ang neru kay matog ug ang netemo, netemo kay bisan matog. Ari na pud tas mga category 2 verbs. Ang kaku kay musuwat ug ang kaitemo, kaitemo kay bisan pa musuwat. Ang nugu kay muhukas ug ang nuidemo,
nuidemo, kay bisan pa mohukas. Ang hanase kay musulti, ug ang hanashtemo, kay bisan pa musulti. Ang hakobu kay muhakot, ug ang hakondemo, kay bisan pa og muhakot. Ang yomo kay mubasa, ug ang yondemo, kay bisan pa mubasa. Ang shino kay mamatay, ug ang shindemo, kay bisan pag mamatay. Ang tsukuru kay muhimo, ug ang tsukuttemo, kay bisan pag muhimo. Ang matsu kay muhuwat, ug ang mattemo, kay bisan pag muhuwat. Ang tsukaw kay mugamit, ug ang tsukattemo, kay bisan pag mugamit. Para sa mga category 3 verbs, ang kuru kay moari, ug ang kitemo, kay bisan pag moari. Ang iku kay moadto, ug ang ittemo, kay bisan pag moadto. Ug ang suru kay mubuhat, ug ang shitemo, kay bisan pag mubuhat. Karon mo ehemplo na tag mga sentences. Ang te form sa taberu kay tabete, ug inigdugang sa mo muporma tag tabete mo, nga pasabot bisan pag mukaon. Bisan pag mukaon kog daghan, di ko manambok. Sa hinapon, taksan tabete mo, futorimasen. Taksan tabete mo, futorimasen. Kung gusto nimo reviewhon ang Japanese sentence construction o Japanese particles, palihog tan-awa ang leksyon 22 sa atong Cebuano playlist. Ang isogu kay magdali, og ang te form kay isoide, og inigdungag sa mo, mupurma tag isoide mo, nga pasabot bisag magdali. Bisan magdali pa ko, di ko makaabot. Sa hinapon, isoide mo, maniaimasen. Isoide mo, maniaimasen. Ang osu kay mutod o pislit. Ang iyang te form kay oshite. Inigamit sa mo, muporma tag oshtemo, nga pasabot bisag pisliton pa. Bisag pisliton nako ang button, dili mo gawas ang ilimnon. Siguro gubaon ang vending machine. Sa hinapon, gamit ang plain style, botan mo oshitemo nomimono ga denai. Botan mo oshitemo nomimono ga denai. Ang yasumu kay mopahuway, og ang te form kay yasunde. Inigkabit sa mo, mupurma tag yasunde mo, nga pasabot bisag mopahuway pa. Bisag mipahuway nako, kapoy gihapon ko. Sa hinapon, yasunde mo, mada tsukaremashita. Yasunde mo, mada tsukaremashita. Sa in-English ug Binisaya, ang duha ka verb mipahuway ug gikapoy pareho nga anaa sa past tense. Apan sa hinapon, ang verb sa katapusan, tsukaremashita, maoy magbuot sa tense sa tibuok sentence. Ang yasunde mo, walay tense. Katapusang ehemplo sa mga verbs, ang benkyou suru kay motuon, usa kini ka category 3 verb. Ang te form niini kay benkyou shite, og inigdungag sa mo, mupurma tag benkyou shitemo, nga pasabot bisag motuon pa. Bisag motuon pa siya, mahagbong lang gihapon. Sa hinapon gamit ang plain style, kanojo wa benkyou shitemo, mada rakudai shite shimau. Kanojo wa benkyou shitemo, mada rakudai shite shimau. Karon atong tukion ang kaso sa mga i-adjectives. Pangalitan ng adjective nga takai, nga ang pasabot taas o mahal. Paghimo sa te form, ang i sa katapusan pulihan og kute. Ang takai mahimong takakute, inigporma sa te form. Ang te form sa takai kay takakute, inigdungag sa mo, muporma tag takakutemo, nga pasabot bisag mahal pa. Bisag mahal pa,
iyang paliton ang auto. Sa hinapon, kuruma ga takakute mo kare wa kaimasu. Kuruma ga takakute mo kare wa kaimasu. Ang auto mokuha sa particle ga tungod kay subject kini sa subordinate clause, samtang ang kare mokuha sa particle wa isip subject sa main clause. Ang atsui kay init ug ang te form niini kay atsukute. Inigdungag sa mo mupurma tag atsukute mo nga pasabot bisag init pa. Bisag init dili niya i-on ang aircon. Sa hinapon, atsukute mo kanojo wa reibou wo tsukemasen. Atsukute mo kanojo wa reibou wo tsukemasen. Karon tan-aw nato ang kaso sa mga na-adjectives ug nouns. Atong nasultis miagi labi na sa leksyon 16 nga ang mga na-adjectives ay grammatically mga nouns. Kung aduna kay noun sa predicate sa sentence, ang verb nga atong gamiton kay ang des o da sa plain form. Mao ni pinakapirmirong sentence structure nga imong nakatunan sugod pa sa leksyon 5, ang A kay B, A wa B des. Ang te form sa verb des o da mao ang de, nga ato na pong natuki sa miaging leksyon 30 bahin sa irregular verbs. Isip ehemplo, gamiton ta ang na-adjective nga shizuka na, nga pasabot hilom. Ang te form kay shizuka de. Inigdungag og mo, mupurma tag shizuka demo, nga pasabot bisag hilom. Bisag hilom ang library, way motuon didto. Sa hinapon, gamit ang plain form, toshokan ga shizuka demo, asoko de daremo benkyou shinai. Toshokan ga shizuka demo, asoko de daremo benkyou shinai. Ang pasabot sa heta na kay banga o di kamao. Ato ning unang naengkwentro sa leksyon 8 bahin sa pag-ekspresar og abilidad. Ang te form niini kay heta de. Inigdungag og mo mupurma tag heta demo nga pasabot bisag banga o bisag di kamao. Bisag banga ko mukanta gihapon ko. Sa hinapon, heta demo utaimasu. Heta demo utaimasu. Karon tan-aw nato ang mga nouns. Ang tomodachi kay amigo, amiga. Ang te form kay tomodachi de. Inigdungag sa mo mupurma tag tomodachi demo nga pasabot bisag amigo, bisag amiga. Bisag mga maayong amigo mag-away. Sa hinapon, ii tomodachi demo kenka shimasu. Ii tomodachi demo kenka shimasu. Ang kodomo kay bata. Ang te form kay kodomo de. Ug inigdungag sa mo mupurma tag kodomo demo nga pasabot bisag bata. Kini usa ka butang nga bisag bata makabuhat. Sa hinapon, kore wa kodomo demo dekiru koto desu. Kore wa kodomo demo dekiru koto desu. Atong sumahon, niining lisuna atong nakatunan unsaon pag-ingon og bisan pa sa hinapon. Ang general formula kay ang pagkuha sa te form sa verb, i o na-adjective o noun, unya pagkabit niini og mo. Sa kasos mga verbs, kuhaon ta ang te form sa verb ug kabitan tag mo, temo. Sa kaso sa mga i-adjectives, ang katapusang i mahimong kutemo. Sa kaso sa mga na-adjectives, mahimo kining na-adjective demo. Ug para sa mga nouns, mahimo kining noun demo. Ug diri natapos ang atong leksyon sa bisan pa. Ja, tsugi no lesson ni aimashou. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante ang pagpractice kada adlaw ug pagahin og panahon. Kung naratas jeepney, nagawats traffic, patubang sa trabaho, naglingkod sakyanan, break time baka nato sa trabaho, balik-baliki nigpaminaw og tan-aw ang akong mga training videos.
nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Aron ka mabansay ug ma-fluent. Ayaw kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambate kudasai. Otskare sama deshita.